Ah. Ready na bang tanan? Ready na. Kameraman, kira? Okay na, ready na. Okay. Ang nagdas to ba? Kira? Okay ra direk. Oh, good. Atong artista, kira? Okay na direk. Oh, mas maayo. Ya, kabalo na kasi mong linya. O direk. Kabalo na ko. Ah, okay, good. So karon magsugod na ta. Kameraman, kina? Sige. Lights, rolling, camera, action. One, action. Ikaw ba'y gikan sa trabaho? Walay laing mabuhat, hindi mag-relax. Ibili ng chinilas, lingkod sa yuta. Ay, ito ba? Cut! Sus, ayaw ko ba imong naong? Dapat smile lang, smile! Matay ning tuba diri. Pura magsuka. Tiktok! Dito, action! Kabay gikan sa trabaho? Suot sa balay? Bili ng chinilas? Lingkod? Tuba? Cut! Sus, uy! Ayaw lagi ko ba imong naong? Dapat smile lang, smile! Kaya para makaingon ang mga mananaw nga nindot itong product. Sorry, Drake. Grabe naman yung isuga. Pero di naman makaya. Take 3 ta, take 3. Sus, cameraman, kira? Sige, fire. Sige. Take 3, action! Kabay gikan sa trabaho? Walay lain mabuhat. Relax. Ibili ng chinilas. Mulingkod sa yuta. Magkapaitag yun. Sus, uy, di lagi na mao. Wa kay sulti, dapat mo smile lang ka, smile. Ito mas artista na direct. Smile pamangkuan na, may pag-ako na lang. Proseta, take 4. Take 4, action! Ikaw ba'y ikaw sa trabaho? Walay laing mabuhat? Suot sa balay? Piling chinilas? Lingkod? Tuba? Buang rin mo inuman eh. Cut! Sus, uy! Ayaw lagi ko ba imong naong? Smile lang ba? Prosita, madali ta, take 5. Take 5, act. Sa mukha ni mo, nalipong na ko ni mo. Kabay gikan sa trabaho. Walay laing waton kung di mag-relax. Isulob ang sinilas. Mulingkod sa baso. Muinom og yuta. Itig yung pagkaaslo, Madrik. Tagay, Drik, tagay. Cut! Smile lagi, smile. Take 6, take 6. Drik. Tus ako diri ko, perti naman ako hubuga. What's up mga butakal? Yo, shout out day ni Rowena Badaran watching from Butuan City. Yan. Napay usa no. Shout out day ni Gian Pahardo
watching from Tabogon, Cebu. Jean Lore. Shout out guys. Bye-bye. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta. Bisan ang sa atong talk nga di makasamo. Anli atong topic baby di ka maglato.